Sama kalayo ang angin alang sa tanan, mulud ako sa tiilan mo. Hello guys. Pag-hi. Kami day magkuan mi karon na ingon siya ning request ko mag-vlog daw mi. Mag-TikTok di ka mag-vlog. Pwede mo gibon ibuta sa TikTok ning vlog. TikTok mo gilang vlog mo. Oh. Nya. Ni skila ka gadina. Sa may trada sa eskwela nito, sa may kasikas dito. Buta lang. Saan mo? Unsi, agsulat. Unsi ikasulti nimo sa imong mga followers. Salamat. Sa pa. Sige, ikaw bahala dia. Salamat sa followers. Og sa YouTube, mga subscriber. Salamat sa YouTube. Subscriber. Daghang salamat sa inyong tanan. Daghang salamat sa inyong tanan. Ya, ina sila mo tanaw sa atong video, ina sila. Patanaw sa inyo. Di. Ina mo tanawan ninyo among video. Tanawan ninyong video na ako. Oh. Ikisam na nasa likod. Bangag. Sa TikTok, ikasulti mo sa TikTok mga followers, naglingaw sa imong video. Sa TikTok unsa man? Followers. Sa TikTok TikTok. unsa ikasulti nimo sila ha? Sulti sila. Unsa man? Followers. Salamat ka dito diha. Aron mo nimo video, lingaon pa nimo nato sila, lingaon pa nato sila. Tara mo na tong video. Rangon para buhat patagdagan. Ja, pilay bay baon nimo ganina sa eskwelahan? Dua lagi. Unsa man baon nimo? Kuhan ka ng pagkaon. Juice. Pagkaon og Dios. Nya nay mga gwapa tingala ni mga classmate nato diha. Kamay ra to. Gamay na. Pila ka buok? Ay, 4, 5, 6. Unom sige. Dagan-dagan ay siyam. Napa yun? Mga lalaki. Classmate ako. 3, 4, 5, 6. Dagan mo gwapo. Makaran. Bata pa kay musaksak kay kuan ka ng kurentihan anas teacher. Kanang sa may electric pan. Oo. Dili mo pasaksak kung tama po ni mong teacher. Oo. Buta ni mong teacher. Nya. Gwapa mong teacher. Basta pwede na kalang utana na kaya kung gwapa ba yung teacher. Yung teacher nung tanaw. Tanaw ba yung teacher niyo? Gwapa yung teacher? Oo, gwapa. Tik-atik. Di ba pag resist mo si mong paliton? Kanang pagkaon. Unsa nga pagkaon? Pagkaon. It's foods. Unsa pa? Kanang kuan nang it's foods kanang kuan gani ni it's foods pizza. Dapat Jollibee. Jollibee dito? Oo. Ganang ag Jollibee. Pohon pa tag Jollibee pohon. Pohon pa tag Jollibee. Kada kuan na mo, kada shooting na mo kana mga video na mo. Nana si sweldo. Dili na siya mo shoot ug walay ayuda daw sa to. Tirada. Tirada yung tawag. Tirada yung tawag sa Puyo kina nananawa tong mga viewers. Tirada, tigpila imong tirada pangayoon tigpila? Tag 12. Mahala po yun magtirada 12.
Mo na siya tirada niya. Usay mo tukar po niya usay. Pizza ang dusi. Tagdusi ni pizza. Oh. It's foods man ang pizza. Usay pangan? It's foods. It's foods lagi daw. Magkaroon ko kadungog ng it's foods. Kanang kuan, kanang kauban sa Jollibee kay. Si ganito pa? McDonald? Ha? Spaghetti? Dili. Ganun. Naman ini. Unsa man? Burger? Oh, burger. Burger deh. Ya, kau deh burger. Oh. Palit tapon. Ah? Taruh na tong video lagi para kapalit ang burger. Lagi. Tibay kayo. Tibay kayo. Kani siya dili na ko na siya anak. Ako na siyang pagumangkon, anak na sa kuig suon. Narayam pa. Go tubig guys. Inom sa tubig. Balik ra ko. Hindi. Karon. Balik ra ko. Sige. Sige. Guys. Malako inog tubig. Ang say feeling nimo? Okay na? Nya, buotan baga sa eskwelahan. Dili ka mong kuan, kanang mga away. Kung saan mga mag-behave, lingkod lang, lingkod. Si istorya tanan sa imong mga followers. Lingkod lang. Salamat, lingkod lang. Nya. Magpuyo ra ko. Puyo ra ka. Mangi ka na. Mangi ko sa akong room. Salog? Sa room. Salog. Sa salog ka mangi? Di. Sa salog. Ba't bawal mo lang sa salog ka mangi? Si Arlang. Ay, sa CR ka na natin, Wala. Asa ka nangihi? Sa salog. Pwede man nangihi. Sa salog? Ikaw sa mga teacher mo, ni mo ang anso. Bukan man ako. Uban. Ansa sayawan niyo? Paru-paru-G, napaparu-paru-G. Dito. Paru-paru-G, napaparu-paru-G. Paru-rarara. Paru-rarara. Parara. Sa kanta po, hod po ni siya mo kanta. Kanta. Sige. Pagsimba Kanino Diyos usaman kalayo ang langit. Guba mo alang sa tanan. ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Yeah! Okay, salamat sa iyong tanan, ina. Salamat sa iyong tanan. Bye. Bye. I love you all. I love you all. I love you all. Mua. No. Ingat, Ingat. amping, Amping. para di malumping. Para dili malumping. Bye. Bye. Pagmuli din mo na.